Busing, pwede ko mungutahan na ni mo diha, busing, pwede mamaraig ni mo diha bisag kuan 20 pesos. Na short type of budget. Okay ra sir? Ha? 20 lang boss? Wala. 20 lang ha? Lang. Pinirang? Okay ra boss? Okay na lagi. Boss, kukihan lagi kay ka. Ay, okay na lagi. Boss, ay pila ka mong anak nimo? 5 ka mong anak nimo? Namaguti ko kay So, taga-asa man ka? Taga Pardor day ka? Boss, nagsisal experiment ko ha. Nga, na ako'y ihatag nyo palipay. Ha? Vlogger bitaw ko. Boss, happy Father's Day day. Kay 5 ka po kay mong anak. Na ako'y ihatag nyo ha. Palipay lang ni, gamay rin ni Busing. Pero, may na lang ni, pang kuhaan mo ba? Dugang sa mong kita ha. Happy Father's Day ha. Kaluyan ka tayo mo ha. Unsa nga daghan pa kag kuan grasya maabot. Unsa na may nahuman sa imong mga anak? Sana baguran nag-graduate ako ang kuan. Wait yan. Bye. Unsa ay kurso? Kuan man. Ikaw pa. Sige boss, boss, ipabili nimo ang pagabutan sa imong kuan na pagabutan sa imong pagkamayong amahan na. Gisingalan. Noel Gomez. Noel Gomez, unsa ay gidrivean? Shout out be. Daon na sa CJ na ni. Ha? Daon na sa CJ ni pero karon ang kuan na ni Maribaw Trans na ni. Pila na mga katuig driver? 20 na katuig, dugayan na no? So, daghan na rin kag mga kuan kaila mga pasahero nga Oo, nadaghan na gaya ay nya. Ikan ko bus. Sipo ba? sige bossing, salamat kay bossing sa imong pagkamayo. Ipabilin perminti ha mga idols. Mao ni angay sakyan si bossing. Unsa ni siya 10H or 10H Pardo no? Wala ka. Good, amping permi bossing ha. Sige. Sing happy Father's Day ha. Okay, salamat. Happy Father's Day sa inyo. Salamat boss.